Mga naninda og pabuto sa Cagayan de Oro City gi-inspection sa otoridad. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James. Sila Regulatory and Compliance Board uban ang kapulisan ug Bureau of Fire Protection 10 gilibot ang mga mamaligya og pabuto sa Cagayan de Oro City aron masiguro nga luwas kini sa publiko. Gitag sa tagsa pag-inspeksyon sa mga personahe sa Regulatory and Compliance Board, kapulisan ug Bureau of Fire Protection ang tanang stall sa mga namaligya og pabuto sa rotonda sa Barangay Nazaret, Cagayan de Oro City. Kini aron masiguro nga walay makalusot nga mga ginadiling pabuto nga ilang ginabaligya. Lakip usab sa ilang ginasuta ang mga permit ug ICC marking sa mga fireworks. Sigon kay RCB Chairman Attorney Edgardo Uy nga wala sila'y nakitang ginadili nga gisupak sa mga namaligya og pabuto. In totality, generally compliant man sa ang atong mga retailers lugar sa pabuto kining pyrotechnics. Pero ang mga itsura, mga bag-o man sab, dunay mga ingnon ta posible nga last year pero kadtubang mga sparkler kadi man gidto kayo gani lugar delikado. Ubos sa Republic Act 7138 ug Executive Order No. 28, ginadili ang pagbaligya sa mga firecrackers sama sa Piccolo, Whistle Bomb, Judas Belt, Super Lolo, Plapla, OG ug 5 Star. May pasalig sab ang mga nagatinda sa mga pabuto nga katong gitugot lamang sa gobyerno nga mga fireworks ang ilang ginabaligya. Kung kami, wala namin nagbaligya og bawal. So mga fireworks na tanan, which is safety na gid siya, pati sa bata. Sila nagpahimangno sab karon ang RCB ngadto sa publiko nga dili magbaligya ingon man maghupot sa mga ginadili nga matang sa pabuto aron malikay sa kaso. Sheila? Daghang salamat, James Paulo Yap.